Alagaran ko ikaw, daygon simbahon, ug gisangyaw sa tanan, nga ikaw man ang balaan, ang ayang pagduludhan, takus kang halaran ug awitan. Alagaran ko ikaw, daygon simbahon, ug gisangyaw sa tanan, nga ikaw man ang balaan, ang ayang pagduludhan, takus kang halaran ug awitan. Pagasimbahon ko ang ngalan mo, tanan nga katuigan ug hangtod sa kahangturan, wala gayoy makatandi sa imong pagagamhanan, kay ikaw ang bantugan sa tanan. Ang Dios atong daygon ining adlaw, adlaw sa pagsimba, adlaw sa pagdaig, hinaot nga tanang adlaw sa imong kinabuhi, dili ka gyud muundang pagsimba, pagdaig sa ngalan sa Ginoo, pagpasalamat tungod kay siya ang tag-iya sa tanan, siya ang tag-iya sa imong kinabuhi, siya ang tag-iya sa imong gininhawa, walay naangkon nato sa matag usang nga dili gikan niya. So tanan grasya, kaluoy, panalangin,
gikan ra gyud sa Dios ug hinaot nga sa atong pagpadayon sa Juan kapitulo 15 ang matagbahin nining sulat ni Juan nga hangtod pag-abot nato sa kapitulo 18 dakpo na si Ginoong Hesus dito sa tanaman sa Getsemani. Mao kini sa atong paghinumdom sa kapitulo 13 hangtod pag-abot nato sa kapitulo 17 naghisgot sa mga katapusang mga oras ni Ginoong Hesus sugod sa katapusang panihapon niya ug hangtod unya dakpo na siya dito sa tanaman sa Getsemani. Atong makita usab dinhi sa kapitulo 15 ang talambagon sa pulong sa Dios nga sa tanang mga matuod nga mga luwas ang Ginoo naghangyo kanimo ug kanako kanatong tanan nga nakaangkon sa iyahang kaluwasan nga mamunga alang sa dungog o himaya sa Ginoo ug nining adlaw atong hisgutan ang unang 11 ka bersikulo dinhi sa Juan kapitulo 15 ato ining basahon ug atong tugutan ang Espiritu Santo nga sabot kanimo ug kanako may tungod sa iyang pulong nining kabuntagon. Ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan. Ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Naigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan naigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Bersikulo 11, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Magampo kita. Salamat Ginoo sa imong pulong among nabasa ang 11 ka bersikulo sa Juan kapitulo 15. Ang salamat Ginoong Hesus nga ikaw ang punuan sa paras. Ikaw Dios nga amahan mao ang tig-atiman, ikaw ang hardinero nga nagkultibar nining maong tanaman, nining maong kaparasan, nining maong mga ubasan. Ug salamat Ginoo nga nangandoy ka nga kami nga mga kabahin sa lawas ni Kristo, kabahin sa punuan nga mao ang usa ka Dios di sa tulo ka persona. Magapabilin kami kanimo. Kay kung wala ikaw Ginoo, wala gyud kami mahimo. Busa o Dios among mga pangandoy niining kabuntagon nga among nabasa sa 11 ka bersikulo nga among nabasa karon ug bisan sa uban pang mga bahin sa kasulatan nga among basahon. Mahitabo sa among tagsa-tag sa kinabuhi, mamunga kami daghan, makit-an ang batasan ni Ginoong Hesus sa among tagsa-tag sa kinabuhi.
ug magatubo kami sa mga espirituhanong mga butang. Daghan pa kaming kapakyasan Ginoo tungod aniya pa kami sa among mga unod. Makasala kami kanimo Ginoo sa una-una sa pulong ug sa buhat. Pansalamat Ginoo nga gipadayon nimo pagtrabaho ang among isig kasing-kasing. Kao bala ang espiritu nga nagpuyo sa among isig kalawas, ang among lawas templo sa Espiritu Santo. Ginoo, padayon na pagtrabaho ang mga kinabuhi nga hangtod sa imong pagbayaw, hangtod sa imong pagsakgaw. Andam ang among espiritu kalag ug lawas nga mukuyog kanimo sa imong gingharian. Mahimaya ka sa imong pulong ug tanang makabati sa pagwali sa imong pulong ug sa tanang buluhaton sa DCC bisan sa English worship service ug sa Mandarin worship service sila usab Ginoo mutubo sa mga espirituhanong mga butang ug mahiapil Ginoo sa imong kaluwasan nga giandam sa imong mga tinawag sa imong mga gipili ug hinaot matag usa kanamo. Mahiapil ni ana sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mao kini ang ikapitong labing klaro nga pagpahayag ni Ginoong Hesus sa iyahang pagka-Dios. Ato nang nakitaan nga sa libro ni Juan, isang gani sa sinugdanan pa lang giklaro na gyud ni Apostol Juan nga Dios ang pulong. Sa sinugdan mao ang pulong, ang sinugdan mao ang Dios, ang pulong nakig-uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa wala pa magpakatao si Ginoong Hesus, siya ang buhing pulong sa Dios. Ug Dios ang pulong. Ug sa pag-angko na usab ni Ginoong Hesus sa paggamit niya anang mingon siya nga ako mao. May numdum kita nga nakig-indig siya sa Dios nga Amahan sa mga mingon si Yahweh ang Dios nga Amahan nga nakig-istorya ni Moises dito sa libro sa Exodo. Ako mao ako ang iyahang personal nga ngalan. Mao nga kun mingon si Ginoong Hesus ako mao ang mga kadagkuan sa mga Hudeo, ang mga pangulong pare, ang mga kaparian ni adtong panahona nga dili makatuo nga si Ginoong Hesus Dios, mupunit sila og mga bato o gusto nila nga patyon si Ginoong Hesus, gusto nilang batuon si Ginoong Hesus. Ug kun dili pa lang pugnan sila sa Dios, dili pa lang tungod sa Espiritu Santo nga nagpaluyo sa gahom ni Ginoong Hesus. Dili siya mamatay kung dili niya itugot. Mao nga kung itugot na niya iyang kaugalingon nga ilansang sa krus, dito siya sa maong matang sa kamatayon, mamatay, dili pinaagi sa pagbato kaniya sa mga pangulo sa mga Hudeo. Apan kining iyang gipang istorya sugod sa Juan kapitulo 6 nga miingon siya ako mao ang pan sa kinabuhi. Pag-abot nato sa Juan kapitulo 8 miingon siya ako mao ang kahayag sa kalibutan. Pag-abot nato sa Juan kapitulo 10 miingon siya ako mao ang pultahan. Ako mao ang ganghaan sa turil. Ug hangtod usab sa kapitulo 10 lang gihapon miingon si Ginoong Hesus ako mao ang maayong magbalantay sa karnero. Ug pag-abot nato sa Juan kapitulo 11 miingon usab siya diha ni Marta ako mao ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Ug karon dinhi sa kapitulo 15 gisundan nato ang
ikaunom nga bahin sa Juan Kapitulo 14 nga mingon si Ginoong Hesus sa tubag ngadto kang Tomas, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kanako. Ug karon kaduha gibalik ni Ginoong Hesus ang ikapito nga bahin sa iyahang pag-angkon, ako mao. Mingon siya sa bersikulo 1, ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Mingon siya sa bersikulo 5, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Kanang muangkon si Ginoong Hesus, ako. Siya ug ang amahan usara. Siya ug ang amahan ug ang Espiritu Santo usara ka Dios. Daw mubuto ang imong yutan-on nga panghuna-huna ug utok kung sulayon nimo pagtugkad kining maong misteryo. Tungod kay limitado ang atong pangisip, limitado ang atong pangutok may tungod ining mga butangan. Salamat nga gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing ang tinuuray nga pagtuo. Nga kung unsa ang isulti sa pulong sa Dios nga dili mamakak, lunlon ka na tinuod. Kung manuo manggani kita ug mabasa nato sa atong mga social media, mutuo manggani kita sa atong madungog diha sa news, diha sa mga makita nato sa telebisyon o mabasa nato lain-lain mga balita. Unsa na ka ang tulong sa Dios. Hinaot nga ang imong pagtuo, akong pagtuo ato yung isandig sa dili mapakyas nga pulong sa Dios. Ug salamat nga si Ginoong Hesus dili ganahan nga mulisod-lisod sa iyang mga tinun-an. Kung mahimo ang iyang pagpanudlo, hilabihan ka simple, nagagamit og mga ilustrasyon, nagagamit og mga hulagway nga makitan sa nasod sa Israel. Ug usa sa mga common kayong makitan sa nasod sa Israel kay mga mag-uuma man sila, naagi mga nananom og kaparasan o ubasan. Bisan diri sa atong nasod nga sa Pilipinas, makakaon man kitag ubas tungod kay naa may mga ubas nga gikan sa lain-laing nasod, ilabi na sa China nga musulod sa atong nasod. Walay usa nato nga wa nakaila og unsa nang ubas. Ug tungod sa grasya ug kaluoy sa Dios dili kita katuo, no, nga pero kinahanglan mo tuo na lang kita kay dili man mamakak ang pulong sa Dios nga kining nasod sa Israel, no? Kini atong gipangbasa dinhi na itabo 2000 katuig na milabay. Pero kining nasod sa Israel, kung tan-awon nimo, naa sa tunga-tungang silangan, daw di ka makatuo disyerto, pero naa sila halos tanang mga nag-una nga mga prutas nga citrus. Sila maoy hatod ni ana, nagpamaligya ni ana sa ubang mga nasod. Muna nga kung itugot sa Ginoo makabisita mo sa nasod sa Israel, makakita ka og mga oranges, mga kahil nga daw buungon ang kadagko, no, nga tungod kay mao ni ang saad sa Ginoo. Usa ka nasod nga nag-awas
A land flowing with milk and honey. Nag-awas ang panalangin daw nag-awas nga gatas o dugos. O gamay nga nasod pero labihan ka adunahan. Ilabi na kung nagtuman sila sa kabubuton sa Dios. Ug mauna nga kumun, no, sama nga kumun ang mga magbalantay sa karnero nga maoy gihimong ilustrasyon ni Ginoong Hesus sa 1 Kapitulo 10. Karon po kumun ang mga ubasan, kumun ang mga kaparasan, mao nga muna po gigamit ni Ginoong Hesus sa iyahang mga importante kayong pamilin-bilin nga pagpanudlo atol sa balaang panihapon ug sa ila unyang pagpanglakaw paingon sa sobra kilometro paingon sa hardin sa mga ulibo nga tuwa dito ang paboritong lugar ni Ginoong Hesus kauban siya mga tinun-an ang Getsemani diin adto niya himuon ang iyang mga pag-ampo sa dili pa moabot si Judas Iscariote nga magdala sa mga sundalo, mga kapulisan, mga opisyales sa Sanhedrin nga maoy mudakop ni Ginoong Hesus. Ug mao kini ang iyang hulagway nga gustong ipakita kanimo ug kanako. Pero kung ang kinatibuk-an ini mao gyud ang pagpamunga o daghan mo na makit-an gyud nimo. Ug hinaot ikaw ug ako sa atong pagtubo diha sa kahibalo sa Ginoo, pagtubo diha sa mga espirituhanong mga butang, hinaot mahisama ta niining himsog lig-on ug maayong punuan, no, nga sanga nga magpabilin gyud sa lig-on nga punuan, sa matuod nga punuan ug okay ni ang giingon ni Ginoong Hesus. Sa marangan mingon siya nga ako mao ang dalan, ang kamatuoran. Karon ingon na po siya, ako ang matuod nga punuan sa paras. Gikasubo nato daghang mga punuan nga mga mini. Di kita makatuo nga usa ni ana si Judas Iscariote. Nga tulo ka tuig nga gipili pagka usa sa mga apostoles apan dili di ay luwas ug mao hinuoy mubudhi ni Ginoong Hesus. Daghang mga dili matuod, way kalainan sa atong panahon nga dili mailad ang Ginoo, daghan ng mga pastor, daghan ng mga pangulo ug mga kasimbahanan nga gibisto sa Dios sa ilahang pagkamini, sa ilang pagkabakakon, sa ilang pagpangilad. Nakadungog na kitag mga istorya nga daghang nagdumalag mga kasimbahanan nga pangilaron ang mga miyembro. Di kasubo nato nga daghang gapakaulaw sa ngalan sa Ginoo. Pero salamat nga maningil gyud ang Dios. Ug katong usa sa mga pastor nga taga Davao, madungga na nato sa News Sige nga daghan dieng mga babayi nga gipahimudsan, daghang daghang mga katawhan nga gipangilad sa ilang mga kwarta. Maningil ang Ginoo. Busa hinaot nga
nga ikaw ug ako niining kabuntagon magpabilin gyud kita ni Ginoong Hesus, magpabilin kita sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, magpabilin kita sa matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman miingon si Ginoong Hesus sa bersikulo. Salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako nakaabot kita karong adlaw, nakalahutay kita karong adlaw tungod kay dunay Dios nga nag-atiman kanimo. Dunay langitnong amahan nga nag-atiman kanimo. Dunay Dios nga anak nga nahigugma kayo kanimo, ganahon mo puno kanimo sa kalipay. Dunay Espiritu Santo nga gustong mutambag kanimo, gustong makig-uban kanimo, gustong mulaban kanimo. Diha sa Dios kumpleto ug may kahulugan ang imong kinabuhi. Hinaot nga magpabilin kita nga madutduton sa Dios sa pagsimba, sa pagdaig, pagpasalamat, sa nga dili kita malimot kaniya sa matagal. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Mao na yung mga kumon nga ug maayo ka nga hardinero. Ako usahay ni ako'y makit-an diri usa ka punuan nga rosas diri sa hardin. Ako usahay pangwaag dahon, akong pangwaag dahon ug tuod man ug maminusan og dahon. Nay usahay mo gawas ang bulak mo tulo usahay ka buok. Mamulak og daghan. Pero og naglabirang dahon dili ako pamulungan, usahay usara. Ug mao kana ilabi na sa tanom nga ubas, dunay hustong panahon nga murag makita nimo mga sanga na lang na kay gipangkuha na ang mga dahon. Pero kanang mga maayong tig-atiman sa ubasan o kaparasan, kana di ang pagkuha sa mga dahon, pagputol sa mga dahon para diay na mamunga, kana di ang hinluan, kana di ang pulungan. No, usahay kanang pagpamulong, kanang paghinlo. Ug maglantaw tas mga tanom murag maluoy ta kay kanang imong pamutlan, pamulungan, mura baya pug naay mga duga nga manulo, mura pug nihilak ng tanom, kanang murag mga tagok, mura pug kanang imong pamulungan, kanang murag gisakitan ang tanom. Ug mao pud nay hulagway, no, sa atong espirituhanong kinabuhi nga kun doon na tayo mga sipyat diha sa Ginoo, matuod ka nga anak, di gyud mahimutang imong tanlag, hasulon ka gyud sa imong tanlag, usahay di wa kay maayong kinatugan, usahay maghilak ka sa Ginoo, di ka kasabot sa imong gibati. Brag na kayo ka Ginoo nga ano man imong daway kung gitalikdan, imong man kung gipasakitan, pero wala di ay ang tuyo day sa Ginoo mao kini. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Dili kontento ang Dios sa imong sitwasyon karon nga ginagmay lang imong bunga o wala kabay bunga. Kuyaw kayo kung wala kay bunga kay basig dili ka tinuod nga anak. Basig dili ka tinuod nga luwas. Sama ni Judas Iscariote, kuyog-kuyog, tulo ka tuig, gitagaag gahom ni Ginoong Hesus nga muhimog mga milagro, pero giusikan kay may adto raman siya sa linaw nga kalayo. Hinaot dili ka na may tabo kanimo, hinaot dili ka na may tabo kana. Pagkaanindot sa bersikulo 3, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. So kining 11 ka mga apostoles, bisag dili sila perfecto, doon na sila mga kasaypanan, luwas gyud kini sila.
Kay niingon si Ginoong Hesus sa bersikulo 3, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kanina. Pagkagamhanan sa pulong sa Dios nga hait pa kaysa espadang duhay sulab nga maula may makalagbas sa utlanan sa imong espiritu ug kalag. Atong ipasusi sige ang atong kinabuhi sa pulong sa Dios. Ginoo, susihan ni akong kinabuhi ug nag-uyon ba ni sa imong pulong. Ug salamat nga mao kini klaro ni Ginoong Hesus sa mga apostol. Si Pedro mulimod, uban magkatibulaag unya ni sila, pero pagka maayo sa gisulti ni Ginoong Hesus, nahinlo na kamo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Tinuod gyud tungod kay ang punuan ang naa sa yuta mao man ang mga gamot sa punuan, mao man na ang gamot may mo suyop sa tubig nga gibubo diha sa yuta, sa mga sustansya nga naa sa yuta. No nga pagka kamaayo sa Ginoo tun kay ang adlaw nga nagdanag sa yuta, ang tubig nga gipadala sa Ginoo sa yuta, pinaagi sa ulan, pinaagi sa imong pagpamisbis, sa gulo ni sa Ginoo. Ang Ginoo mo nasayod ni ini. No? Unya mo kini suyupon sa punuan, mo kini iapod-apod sa tanang mga sanga. Mo kini iapod-apod unya sa mga dahon, unya kun wala na waon tong mga dahon, mamulong sa mga nagsubra nga mga sanga, mo kini mga himo unya nga mga bunga. Sama ra usab kun dili bungahoy ang imong gitanom, mo punay makapabulak o unsa nga mugawas diha sa imong gitanom. Pero wala gyud sanga nga mubunga, wala gyud sanga nga mugawas ang mga maanindot nga resulta kon dili siya magpabilin sa punuan. Mao kana ang sugo ni Ginoong Hesus, mao kana ang sugyot ni Ginoong Hesus. Ug importante kayo kini para kanimo kana. Bersikulo 5, kung doon na kamoy gusto memoryahon dinhi sa kapitulo 15 sa Juan, manindot nga memoryahon ang bersikulo 1, manindot pod ang bersikulo 5. Daghang memorya niini. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga, ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya, pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Atong hinumdaman sa pagbasa ang Salmo kapitulo 1, may numdum kita sa naghisgot usab og punuan sa kahoy, no? nga kung kumpleto ang nutriente, kumpleto ang sustansya, kumpleto ang kasapaan, na ay tubig, na ay maayong yuta, di gyud mahimo nga dili mamungag daghan. O may numdum kita sa Salmo kapitulo 1 ato kining basahon. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, umusunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Mauwi ang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi.
versikulo 3 tanawa ang resulta kung matuod ka nga luwas imong gitugutan ang Ginoo nga motrabaho sa imong kinabuhi. Versikulo 3 sa Salmo kapitulo 1, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa tingbunga ug ang dahon niini dili malaya. Ang tanan niyang buhaton, sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Pero katong dili tanawa ang bersikulo 4 sa Salmo 1. Apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad inighuro sa hangin. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan katalagman ang dangatan sa mga makasasala. Di gyud masayo pang pulong sa Ginoo. Hinaot ikaw ug ako igsoon ni kabuntagon mao kanay atong itugot sa Ginoo. Ginoo, ganahan akong imong mapuslan sa imong gingharian, ganahan ako nga mamunga og daghan. Ganahan ako Ginoo nga makapalipay kanimo. Muna atong iampo may tabo kanimo ug kanako sa mga katawhan sa atong palibot, mga kaparintihan, mga minahal sa kinabuhi. Kuyaw kayo ang giingon sa bersikulo 6, ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Nasayod na daan si Ginoong Hesus nga sama sa nahitabo ni Judas Iscariote sa Juan kapitulo 13, mibiya na siya sa pundok. Wala makasabot ubang mga apostoles pero papahawa na siya ni Ginoong Hesus. Nasayod usab si Ginoong Hesus sa imong sitwasyon, sa imong kinabuhi karon. Hinaot kaning bersikulo 6 atong iampo nga dili mahitabo kanimo kanako sa atong mga minahal sa kinabuhi. Tungod kay daghang mga tao karong panahon nga dili gusto magpabilin sa Ginoo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sangang ilabay ug malaya, pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako nga akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Salamat sa Ginoo nga kung matuod kang luwas, matuod kang anak sa Dios, nagpabilin ka sa Ginoo, bisan ang imong mga pag-ampo na hisubay sa kabubuton sa Dios. Sama sa pagtudlo ni Ginoong Hesus. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ngayon sa langit. Kung ang imong mga pag-ampo makapahimaya sa Ginoo, nagtuman sa kabubuton sa Dios, giuyunan sa Dios, di gyud mahimo nga walay tubag ang imong mga pag-ampo. Ug sa tinuoray lang mga igsoon tungod sa komon nga grasya sa Ginoo. Dili kita makaabot karong adlaw kun wa pa tubaga sa Ginoo ang imong pag-ampo, ang pag-ampo. Salamat nga libre ang hangin atong gihanggap. Salamat nga libre ang adlaw, salamat libre ang bituon, salamat libre ang bulan. Aduna pa kita'y makita nga bulan nga bag-o pa lang ni takdol. Napay duol-duol nga lingin nga bulan sa kagabhion. Kung kay ito lang petsa 19 ang pagkatibuok gayud sa bulan. Bisan ang ulan ngayang ipadala, puro na gikan sa Ginoo. Sa imong kusog, sa imong trabaho, sa imong mga minahal sa kinabuhi, sa mga pagkaon imong gikaon, walay usa niini nga gikan kanimo. Puro na
grasya, puro na kaluoy, puro na hinatag sa Ginoo. Sama sa pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag karong adlaw. Kisay gipagutman sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Wala ka pagutmi sa Ginoo. Pero hinaot nga dili lang sa physical nga mga pagkaon kita magpabusog sa Ginoo, kinahanglan magpabusog usab kita sa espirituhanon nga mga butang. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon ini kamo mahimong akong mga tinun-an. Pasidunggan ang Dios nga amahan. Mao na atong tumong. Mao nga nagdala kita sa ngalan nga Kristiyano, Kristohanon. Ngud kay munay tumong sa imong kinabuhi. Ginoo makapasidungog ko nimo. Ginoo makapalipay ko kanimo. Dunay kahulugan ang imong kinabuhi. Dili ka aksidente nga niya dinhi karon ining kalibutan. Dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Ug hinaot nasayod ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Nga ikaw mismo maka ingon kas kinasing-kasing Ginoo. Usa ko sa mga sanga nga nagpabilin kanimo. Dili ako kining sanga Ginoo nga pamuniton ug itambog unya sa kalayo. Dili ako sama ni Judas Iscariote, Ginoo. Hinaot nga ikaw ug ako mahisama sa mga tinun-an sa 11 nga nagpabilin. Mga makasasala sila, daghan silang sipyat, pero giklaro ni Ginoong Hesus nga mga luwas sila. Giingnan sila, hinlo na kamo, limpyo na kamo. Ug salamat sa pulong sa Ginoo nga maoy naghugas kanimo ug kanako sa espirituhanon nga bahin. Sa matag basa nimo sa Biblia, sa matag kadungog nimo sa pulong sa Dios, mura ka gidigo sa Ginoo sa iyahang pulong. Mao to si Pedro dito sa atong paghinumdum sa Juan kapitulo 13. Nga maulaw siyang hugasan unta ni Ginoong Hesus sa iyang tiil. Kay trabaho man sa labing ubos nga ulipon ang paghikap sa tiil. Gihimo na ni Ginoong Hesus. Murag na insulto si Pedro. Ako man untay angay mo muhugas sa tiil sa ako agalon. Ako naman hinuoy gihimasaan. Munaginan siya ni Ginoong Hesus. Dili ka pa sabot sa akong gihimo, Pedro. Pero kung dili ka magpahimasa na ako, wala kay bahin na ako. Muna mingos Pedro, Ginoo dili lang kay akong tiil, apila po ni akong ulo, tibuok lawas. Hinaot ingon ana imong pangandoy. Ginoong nga dili ko magpakaulaw nimo sa akong kinabuhi. Nga mapasidunggan ka Dios nga amahan sa akong kinabuhi nga makapamunga kog daghan. Kay naaman ko nimo, naaman ko sa punuan. Si Ginoong Hesus ang punuan, may angkon si Ginoo daw sama siya sa punuan sa paras niya ang Dios nga amahan pagyud ang tig-aliman. Wow, tig-atiman. Pagkasiguro sa imong kaluwasan, pagkasiguro sa imong pagkahinlo. Nga wa ka na ika pangayo pa sa Ginoo, gihatag na niya tanan.
Unya, ang imong lawas, imoon pang templo sa Espiritu Santo. Usa pa man. So gamita ang imong kinabuhi. Kung minyo ka, kung doon na kay asawa, iampo sa Ginoo. Ginoo, mas mag-alagad pa ko nimo, pinaagi sa akong pag-alagad sa akong asawa. Sa mudugang akong gugma nimo Ginoo, mudugang ko akong gugma sa akong asawa. Kung asawa ka, mo po'y imong ihangyo sa Ginoo, nga magdugang imong gugma sa Ginoo, ug sa imong bana, ug sa tanang sakop sa imong panimala, imong mga kabataan, mga kaparintihan sa mga kaubanan. Kay nasayod ang Ginoo sa imong posisyon karon. Pero hinaot nga matuman nato ang hangyo sa Ginoo kanimo ug kanako nining buntaga karon. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan. Ug sa ingon ini kamo mahimong akong tinubdan. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Pabilin sa punuan, pabilin sa pulong sa Dios, pabilin sa pag-atiman sa amahan, pabilin sa pagkultibar, sa pagtambag sa Espiritu Santo, pagpabilin sa gugma ni Ginoong Hesus. Puro pagpabilin. Ayaw bulagi ang Ginoo. Kay gilukat ka na niya gikan sa kasalanan, gilukat ka na niya gikan sa mga espirituhanon nga kadautan. Na sayod ka na sa gugma sa Dios. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Ama, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Ang Diyos gugma, ang Diyos kalinaw, ang Diyos kalipay, pabilin sa Diyos. Kung tumanaw ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sa mga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Dili lalim ang naagian sa Diyos nga anak. Sa usa ka Diyos, di sa tulo ka persona, siya ang magpakatao nga labing kabo sa pasungan, sobra 30 anyos ka niya, mudukpa pa dito sa krus sa Kalbaryo. O unsay tinubdan ana, gugma. Kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan nga sa samang paagi. Gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga matuog mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton Ginoo sa kinabuhing dayon. Gugma ang nagpaluyo sa amahan, gugma ang nagpaluyo sa anak, gugma ang nagpaluyo sa Espiritu Santo. Nga kining tanan nga espirituhanon nga benepisyo nga imong nadawat ug akong nadawat, puro ni iya sa Dios. Ato lang taon ang bunga sa Espiritu nga ato usab nga babasa diri sa Galacia 5:22-23. Pero ikumparar nato pod sa atong mga kasalanan, sa atong mga kahuyang. Sa di pa nato basahon ang bunga sa Espiritu, mao kini ang kadautan nimo ug nako. Galacia 5:19 abot sa 21, mao ni ang atong unodnon nga batasan, mao ni ang atong gi alkontra sige sa pulong sa Dios ug sa mga espirituhanong mga butang. Kay ingon ni ini, ingon ni ini ang namatan ni Andrew. Diya pa ko sa tiyan sa akong inahan makasasala na si Andrew. Ingon ni ini ang akong namatan ug mahayag. Ug salamat nga sa nag-edad ako 29-30 anyos, mihila ko atubangan sa Ginoo sama ni atong makasasala nga naghinulsol. Mingon ko, luwas ako Ginoo. Sama ra nga katong makasasala nga naghinulsol, mingon nga Jesus manluluwa sinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong gingarian. Mao katong adlaw Hunyo 29, 1986. Mao kato ang akong pag-ila. Pagkabuka sa akong espirituhanon nga pananaw sama sa nahitabo ni Saulo dito sa dalan sa Damasco sa Buhat Kapitulo 9. Akong espirituhanon nga pananaw
nakaila unsa ako kang makasasala. Mao kini. Galacia 5:19 abot sa 21. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayon nga pakigilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon, sa lawasnong kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo. Pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Tinaot katong atong nadunggan, katong atong nabasa sa Galacia 5:19 sa 21. Mao to ang atong kadautan. Mao na ang naa sa atong unod, pero salamat nga kung ikaw ug ako matuod nga luwas kining 22 ug 23 kining bunga sa Espiritu Santo nga mao say gitambag sa ni Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 15 nga kining maong bunga masinati po nimo sa imong kinabuhi. Galacia 5:22 ug 23. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon, o pagka mapugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala may supak sa bisan unsang balaod. 24, gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawasnong pangandoy. Mao nga kung tinuod kang luwas, sama ka sa tulisan nga miilan nga si Ginoong Hesus ay gilansang na nimo kauban ni Ginoong Hesus ang imong mga kahuyangon, no? Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Hesus ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawasnong pangandoy. Galacia 5:25, ang Espiritu mao'y naghatag kanatog kinabuhi, busa pahario nato siya sa atong kinabuhi. 26, kinahanglan dili kita mapagarbuhon o magmasukanon o magmasinahon sa usag-usa. Mao kanay gitrabaho sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ilabi na sa Espiritu Santo nga naghimo sa imong lawas nga templo. Mao kanay iyang gitrabaho sa imong kinabuhi. Isip anak sa Dios, isip matuod nga luwas, isip nahugasan na sa iyang pulong, isip nagpabili na sa punuan o nagpaatiman sa Dios nga mahan nga daw hardinero. Tapuso nato kini sa bersikulo 11, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Pagapatyon si Ginoong Hesus, mag-uol sila tungod kay ilansang na ang manunubos, itugot niya ang kaugalingon nga magpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Pero ang ibili ni Ginoong Hesus, espirituhanong kalipay, espirituhanon nga gugma, espirituhanon nga pagpamunga, espirituhanon nga kahulugan sa kinabuhi, ug ang pagkasabot sa mga apostoles ug ginaot nimo ug nako sa trabaho sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, diha sa imong kinabuhi, diha sa imong lawas, diha sa imong kinasuluran. Ginaot karong adlaw ang pulong sa Dios, magapabilin paghugas kanimo, paglig-on kanimo, paghatod kanimo sa katumanan niining bahina sa kasulatan. Ako ang punuan sa paraso, kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ako diha kaniya, mamungag daghan.
Kay kung wala ako, wala ka mo imahimo. Hinaot manglakaw kita, hinaot magpadayon kita, pagpamungag, daghan alang sa Ginoo. Dili kita perfecto, niya pa kita sa unod, pero hinaot nga makitaan ang imong kinabuhi, makitaan akong kinabuhi, nga mapasundayag si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Tungod kay gadala ka man sa iyang ngalan, Kristiyano ka man, Kristohanon ka man, pasidunggi ang Dios sa imong kinabuhi ug ginaot sa atong tanan nga kinabuhi. Hangtod unya sa iyahang pagbayaw, hangtod unya sa iyahang pagsakripisyo. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iuli sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona.